Mayong adlaw. Ang uluhan sa itong wali karon, lockdown, unsa imong mensahe. Pero sa dili pa, magampo sa ta, atong idugo atong mga ulo. Ulag itong amahan, Lord, salamat ni ining kahigayunan, Lord, nga bisan pa man ni ining amo ang sitwasyon karon, gitagaan gihapon nimo kami kagawasan, Lord, nga makadeliver sa imong mga message ngadto sa imong makatawhan. Among pagampo o Dios nga magalihok kani imong mensahe, nga makahikap kini sa magkasing-kasing sa imong makatawhan, Lord, makahatag kani lagdugang pang mga paglaom ni ining sitwasyon karon sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. At whatever we accomplish for the rest of the day, among giuli kanimutan nagduhimayag, pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus kami magaingon. Amen. Sa social media, doon ay nag-post nga sa matag 100 years, doon ay mutumaw nga mga katalagman o viruses. Niadtong 1720, doon ay bubonic plague pandemic nga nagsugod sa Marseille sa France. Diin 100,000 ka mga tao ang nangamatay. Ang carrier ni ini, langaw. In 1820, doon ay pandemic nga nahitabo nga ginganlan og kolera. Nagsugod ni sa Thailand, Indonesia ug Philippines ug sobra sa 100,000 ang nangamatay. Nagsugod kini sa pag-inom sa tubig sa sapa nga kontaminado sa moong bakterya. In 1920, dunay gitawag nga Spanish flu. Ang ni-infect ni ini 100 million and killed 100 million pod ka mga tao. Mao kini ang pandemic ang pinakadidli sa history. Niining tuig 2020, dunay nahitabo nga pandemic kani atong ginganlan og coronavirus. Diin dunay 5 Chinese cities of 11 million inhabitants nga gi-quarantine and spreading beyond Chinese borders. Death recorded so far in March 22, 2020, 14,704. In Italy, 5,476. And in Philippines, 462 confirmed cases of the coronavirus disease 2019 or COVID-19. In the Philippines, out of the 462 cases, 18 recovered and 33 deaths. Wala pa'y labot ang American swine flu, H1N1 o H1N6. Dunay nahitabo usab nga sama ni ini katong ginganlan og smallpox ni atong 16th century. Nga ang unang natakda ni ini si Juan Nepomuceno, usa ka cabin boy sa Panfil Narvaez Fleet nga hinungdan sa 3 milyon nga kamatayon sa mga Indians. Ang gobyerno nato nangita og paagi sa pagbatok ni ining COVID-19. Una, containment, community quarantine o kaha lockdown. Ako mo angkon mismo nga dili gyud nimo ang sulbad apan makatabang ni sa magagmay natong resources nga mapukos ang angay natong buhaton. Dunay nagpost sa social media about sa acronym sa lockdown. Apan ako nagpasahi niini. Una sa tanan, dili ni mao'y akong giandam nga mensahe. Apan wala gyud mao gyud ni ang gi-impress nga mensahe kanako para karon. So magsugod ta sa lockdown with letter L. Learn what is God's purpose for all of this. Pagkat-on kung unsay katuyuan sa Dios ni ining tanan. Gipahinumduman ta kung unsa ra gyud kamubo ang atong kinabuhi. Kini nga virus o bisan unsa nga klase nga virus, wala ni gitahod. Pobre, adunahan, ordinaryo nga tao o membro sa Senado, mayor, milyonaryo, health secretary, bisan unsay klase, superpowers nga nasod o ang third world countries, gitakdan ni ining maong virus. So kaning virus mo ni gitawag sad sa uban
o the great equalizer kay giangay man ang tanan. Daghan unta tag mga damgog pangandoy nga sobra pa sa gitas-on sa atong edad. Pero makalimot ta usahay nga sa Psalm 90:12 nag-iingon dinhi, teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Busa paamguha kami sa kamubo sa among kinabuhi aron mahimo kaming maalamon. Gilatid na magani sa Biblia nga kapituan lang katuig, 70 years gayod ang gitas-on sa among kinabuhi, sa atong kinabuhi. Ning ingon dinhi tingali kawaluan o kung lig-on pa kami apan pulos lamang kagulanan o kasamok ang among makita unya matapos kini og kami mahanaw. Salmo 90 Gs. So, kung mao ni giingon nga 70 years na lang ta, so kung karon ang atong edad og 60 na, nanata sa pre-departure stage. Kung abot nag 70, unya niya pa taning kalibutan na, ready for take-off na ta. Pero kung nakaabot tag 80 na edad, pero niya paghihapon taning kalibutan na, delayed na ang atong flight. Or kaha ning abot ta og 90 years old, tingali ang atong sakyan ang red eye na nga flight. Doon ay nag-ingon din nga mas maayo brad kung ang kinabuhi sa tao muabot og 100 years. Kay matod nila, kung muabot kuno 100 years, wa na tay problema. Kay nga naman, ni una na kunog kamatay ang atong mga kontra. Pero sa Psalm 39:4, nag-ingon din Lord, remind me how brief my time on earth will be. Remind me that my days are numbered, not fleeting. How fleeting my life is. O Ginoo, pahiyabalo ako sa akong katapusan. O sa gidugayon sa akong kinabuhi. Sayri ako. Kanusa matapos ang akong kinabuhi. Ang Ginoo na sayod ni ining maong crisis, apan duna lang yun siya'y katuyuan nga gustong kabuton. Mahimo nga kining mong coronavirus, wake up call ni nato. Kinahanglan nato karon ang pag-ampo. Nakahinumdum ko sa sugilanon sa usa ka bata nga nangutana siya kung kanusa man ang saktong higayon sa pag-ampo. Gitubag siya pag-ampo sa adlaw sa dili ka pa mamatay. A day before you die. Nangutana ang bata, kanus amang kumasayod sa akong kamatayon. Mitubag ang iyang amahan, walay nasayod. Busa pag-ampo kada adlaw. Si E.W. Tozer, niingon siya, if God gives you a few more years, remember, it is not yours. Your time must honor God, your activity must honor God, and everything you do must honor God. Letter O sa lockdown, open your heart for lesson to be learned. Buksi ang imong kasing-kasing sa leksyon nga angay makatunan. Naabay mayong epekto nga nahitabo sa coronavirus. Sa nangaging mga adlaw, simana, bulan o katuigan, daghan tag problema sa traffic. Sa kadaghang tao, sa mga malls, sa mga rally, issue sa gobyerno, shutdown sa ABS-CBN, dunay Senate hearing, congressional inquiry, leftist propaganda, gasto sa travel local o abroad, ang kawalay respeto sa tao sa Ginoo gitaken for granted nato ang Ginoo. Pamalit ng mga mahalon nga gadgets, unsay trends karon, mahalon nga aksesory o uban pa, kining tanan giusab sa virus nga ginganlan og corona. Wala na kaayoy traffic karon. Miminus na ang presyo sa gasolina, nag-rollback. Wala na gani hapit sakyanan sa kadalanan. Social distancing. Ang usa ka bus, 25 ra ka tawo ang pasahero. Wala na iban nga maghuot, siyam na lang ka pasahero. Luag na ang kadalanan, unya maglisod na pug ka og sakay. Wala na nagrally sa kadalanan. Ang mga rallyista mahadlok pod matakdan
sa virus nga gikaintapan. Wala na'y mga tao sa mga malls, sa mga hotels, ug ang uban gani nanirado na. Walay nagpost nga I'm feeling sick. Mag-ayo og ipamonitor sa gobyerno. Wala na'y nagpost og feeling blessed. Og nagpakita sa mga bag-ong sinina, perfume, sapatos ug alahas. Kay ang uso karon, alkohol naman ug bugas. Labing dako nimong sayop karon kung ikaw muhatsing o kaha mo ubo. Kay mulingi nimo dili mo minus 4 ka tawo. Lupig pa na ang The Boys nga TV show. Ang manukutay sa utang labi na ang mga Bombay nalipay og maayo. Kay ang mga utanga na anas balay sigurado. Apan ang Bombay dili gihapon makasukot. Kay ang utangan mukalit man og ubo. Muatras taon ang imong Bombay nga amigo. Muingon ang Bombay, manukot ko para makakwarta, muubo sila. Unya na lang nako sukton inig kahuman sa lockdown. Naminus na pod ang mga chismis o tabi kay naamay social distancing. Lain na pod kaayo nga mandibak sila glagyo ang ilang kaistorya kay ang libak gani kun mahimo ihagaw-haw ra. Ang Senate o ang Kongreso gisiraduhan kay dunay natakdan. Nahilom sila sa ilang debate kung shutdown ba or ipadayon ang ABS-CBN nga operasyon. Wala na'y promo sa plane tickets, local ug abroad, kay gikansilar na ang ubang mga flights. Naapagyoy ban, ngano man tuod nga manglarga pa man mo Korea ug Hong Kong nga halos ang mga Korean ug Chinese nationals ni Anamas Pilipinas. Hapit na sila, walay tao dito sa Korea ug China, kay hapit silang tanan ni Anas sa atua. Gikansilar ang tanang klase, ang mga estudyante wala na'y final exam. Kung kay ila naman nga paundangon, nalipay pod ang mga hagbungunon. Kay gipapasar ang tanan, kay wala po'y rason nganong gihagbong, pagkaswertihan nila. Sa ilang gagmayng grado, nakapasar pa. Maglisod magani og pasar pakopyahon nimo, imo pa ba noong eksaminon? Pasar sila, wala lang damha. Gioktaba o gipuspon usab ang mga board exams. Then what are lessons to be learned in this coronavirus? Number 1, we are vulnerable or helpless. Wala tay kahimuan. Supplement lang og walay tambal ni ining mong sakita. Number 2, we should help instead of criticizing our government. Mutabang ta imbis manaway. There is no perfect government, as in there is also no perfect church. Number 3, all material things don't matter anymore. Ang imong mga material nga butang, dili na igbali nining higayuna. Og ang ikaupat, labaw sa tanan, nahumok na ang kasing-kasing sa mga tao og nangita na sa Ginoo. Pangutana, angay ba kitang mutuo og maminaw sa gobyerno? In Romans chapter 13, verse 1 to 5, ning ingon dinhi, kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan, kay walay laing pagbulutan gawa sa gikan sa Dios ug ang anaa karon nga tinukod sa Dios. Kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo kun dili sa dautan. Buot ka bang dili malisang kaniya nga anaa sa kagahomnan buhata ang maayo ug mabatunan mo ang pagdalayig gikan kaniya. Kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kaayuhan, apan kun ang dautan maoy imong ginabuhat, angay ka nga malisang. Kay dili baya kawang ang mga pagdadalag-dalag espada, siya mao ang sulugoon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diha sa mamumuhat og dautan. Busa kinahanglang magpasakop ka nga masinugtanon dili laman aron sa paglikay sa kapungot sa Dios, kun dili usab tungod sa matarong nga kaisipan. In Tito chapter 3 verse 1, niingon dinhi, ipahinumdum kanila nga kinahanglang magapasakop sila sa mga punuan o kagamhanan nga magmasinugtanon sila andam sa maayong buluhaton.
In our 1987 Constitution of the Philippines, ang atong pinakataas nga balao dinhi sa yuta sa Pilipinas, mideklarar, the separation of church and state shall be inviolable, dili supakon. Article 2, Section 6, and no law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. Walay balaod nga pandayon nga magbuhat og relihiyon o pagdili sa gawas nung buluhato ni ini. Ato ning ibalansi. Kung ang atong gobyerno nagpugong nato pagpraktis sa atong pagtuo, kung ilang gipaundang ang pagsangyaw sa ebanghelyo, kung ilat ang gididaan pagampo sa atong Ginoo, nining higayon na musupa kita sa gobyerno. Apan wala na mahitabo dinhi. Mao gani nga sa buhat 5:29 or Acts 5:29 ning ingon dinhi, but Peter and the apostles replied, we must obey God rather than any human authority. Si Pedro o ang ubang apostolis mitubag, kinahanglang sundo na mo ang Diyos o dili ang mga tao. Pero kung moingon og community quarantine, or kaha lockdown, or kaha nining bag-o karon nga giingon og enhanced community quarantine, na-compromise ba ang atong pagtuo? Napektuhan ba ang atong pagtuo sa Ginoo nga pabuhaton kita taliwala sa gibaod? Wala. Gani gideklarar nga ang 4th week of March nga week of national prayer. Kung wala, nganong dili man nato tumanon. Kung dili ta makatapok sa atong Sunday fellowship o kaha sa intercessory prayer meeting nga tagsara sa imo tambong o midweek fellowship or kaha small discipleship gathering, di wala ta did o bawali sa gobyerno. Kita mismo mao'y naglikay nga matakdan kay para ra usab ni sa atong kaayuhan. Mao nga ni ata karon ining live streaming o kaha pre-recorded materials, online preaching, ang lockdown dili nato maayong supakon. Dili ta manundog sa Italy nga ning surpas ang nangamatay ikumpara sa China kay dili sila maminaw. Letter C, ningon dinhi, call upon the name of the Lord and stay calm. Sangpita ang pangalan sa Diyos o pagmalinawon. As you can see, tanang nasod walay nahimo sa moong virus. Kay wala pa may tambal nga anti-virus ni ini. Pero kung doon naman naa pa man sa trial or testing stage, wala pa'y commercial ini nga baligya. Busa dili ka makasalig sa doktor kay bisan ang doktor na sakit man gani. Ang health minister sa Iran natakdan, si Secretary Duki natakdan. Dunay mga medical practitioner natakdan ug ang uban kanila nangamatay serving the affected. Unya natakdan po sila. Dili nimo kasaligan ang imong mayor, ang imong barangay captain, president o hari o bisag kinsang diktador nga mopahunong ni ining maong virus kay sila walay kahimuan. Nag-una ang virus, wala pa'y klarong antidote. Ang atong kontra dili makita. Busa sa liga na to ang Ginoo, ayaw saligi ang imong kwarta og salapi. In Proverbs 11:28 ning ingon dinhi, he who trusts in his riches will fall, but the righteous will flourish like the green leaf. Mulambo ang matarong sama sa lunhaw nga dahon, apan ang nagsalig sa ilang bahandi malarag sama sa mga dahon sa tingtugnaw. Sa Job 31:24 ning ingon si Job, wala gayud ako magsalig sa bahandi og magpasigarbo sa akong kadato. Salmo 49:6-9 ning ingon dinhi, sa mga taong nagsalig sa ilang bahandi og naghambog sa ilang kadato, ang tao dili gayud makalukat sa iyang kaugalingon. Dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi, kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao. Walay igong salapi nga imong iyang ikabayad, aron mabuhi siya hangtod sa kahangturan, og dili mahiadto sa lubnganan. Dunay istorya mahitungod sa usa ka pastor dito sa Dallas, Texas. Gimbitar siya sa labing adunahan dito sa Texas. Unya pagkahuman siyang pangaon,
Giimbitar siya sa ang maong pastor sa rooftop sa maong balay ug didto ilang nakita ang tibok palibot. Mitudlo katong adunahan dapit sa kasubangan ug miingon siya. Nakita nimo ng dagko kayong makinarya sa mga oil drills nga daw naglubok sa yuta. Sa iyang pagpanghambog miingon siya 25 ka tuig ang miagi. Wala ako'y kangho, wala ako'y kwarta. Apan karon bisan asa ipunting ang imuhang mga mata, ako anang tanan. Boras siya nagtrabaho sa Department of Environment and Natural Resources, sa DENR, sa Bureau of Mines, kay maingon man siya, that's mine, that's mine, that's mine. Unya mitudlo siya sa kasadpan, niingon siya, nakita nimo nang dako kayong kaumahan, maingon siya, kanang dako kayong wanang sa kaumahan, ako nang tanan. Unya mitudlo na sad siya diri sa may amihanan. Mingon siya, nakakita ka ng dako kayong panon sa mga baka, kanang dibsib na ng dako kayong wanang, tanang panon sa baka, gikan sa imong makita, ako nang tanan. Unya miingon na po siya diri sa habagatan, nakakita ka ng dako kayong kalasangan, kanang daghan kaayong magadagkong kahoy nga gitanom diha, gikan diha sa iskina sa balay, padungan to, ako ng tanan. Unya ang adunahan mihunong sa makadiyot. Naghulat og abibahon og daygon siya sa pastor sa dakuan niyang kalampusan. Apan ang pastor miagbay siyang abaga sa adunahan og mitudlo padong sa langit og miingon siya, didto pila man sad ang imuha didtong dapita. Ang taong adunahan nabutukan, nagsubo og miingon, wala ko makahuna-huna ni ana da. Bisan man tuod og ako nagmalampuson, nakaangkon og daghang kabtangan, kayutaan og daghang mga propiedad. Apan ako wala makapangandam sa eternidad. In Matthew 16:26 ning ingon dinhi, may makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Sa Lucas 12:15, ning ingon diha, pagbantay kamo og likayi ang bisan unsang kahakog. Pag tinuod nga kinabuhi sa tao nga diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Ug ato ning ipadayon sa Lucas 12:20-21, may tungod ni sa sambingay sa usa ka tawo nga giguba niya ang iyang gamay kamalig kay gipulisan niya dako. Unya ning ingon siya nga padak-an ako ni kay di na paigo dinhi akong mga kabtangan nga ibutang para sa moabot nga mga tuig ang akong buhaton, paglipay na lang og pag-inom. Apan girebuke siya sa pung sa Ginoo sa Lucas 12:20-21 ni ingon siya, apan ang Dios mingon kaniya, oy buang, stern rebuke, oy buang, niini gayong gabhiuna mamatay ka, unya kinsa na may makapag-nag-iya sa imong gitigom, sa imong kaugalingon. Ug bitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato atubangan sa Dios. Moabot ang adlaw igsuon, nga bisan sa kalagot sa Ginoo, bisan ang imong gisaligan nga sapi og bahandi, bisan pa imo kanang isabwag og igura, bisan pa kanang imong isuhol sa doktor, bisan pag unsay imong bihaton ang kinatihatag pa nimo ang kinatibuk-an nimong kantidad o katigayunan para katambalan, dili na makatabang nimo ang kwarta. Unya moabot sa imong panumduman nga ang mga butang ni ining kalibutana temporaryo lamang. Ang imong bank account, ang dako nimong kayutaan, ang kadaghanan sa imong makutsi or auto, imong dungog og posisyon mawala ning tanan. Mao nga dili ta angay magsalig niini. Sa Psalm 118 verse 8 ning ingon dinhi, it is better to take refuge in the Lord than to trust in humans. Mas maayong musalig kita sa Ginoo kaysa musalig kita sa tao.
Kinsa mang tawhana karon sa kalibutan nga makatabang kanato? Wala. Ayaw pakasay pa nga nagpadala nimo og mga goods nga mga politiko, unya nay ilang mga naong sa plastic bag, mao ining tabang nimo. Mao nay tinuod nga kahimtang nila. Gipamulitika. Tabang lang unta, dili pamulitika. Labi na nga hapit na po ang eleksyon. Masayod ta kung hapit na po ang eleksyon. Kay ang hangin na puno sa saad o ang saad na puno sa hangin. Kay dili man ay kasaligan ang tao, nganong dili man mo dangop sa Ginoo. Dili na to kapugngan tinuod nga mabalaka ta. Bisan ang Ginoo na sayod ini nga mabalaka gyud ta. Mao nga ning ingon siya ayaw kabalaka apan iyang gibuhat nagpanik ta. Natarantar ta. Mao nga sa Psalm 46:10 ning ingon siya, be still and know that I am God. Pagpuyo, hunong, ug ilha ko nga imong Diyos. Because everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Romans 10:13 and Acts 2:21. Letter K, keep your eyes on Him. Ipunting ang imong mga mata kaniya. In Hebrew 12:2 and verse 6, let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God, because the Lord disciplines those He loves, and He punishes everyone He accepts as a son. Atong ipunting ang atong mga mata ni Ginoong Hesus, not as an alternative, kundili wala na gyud tay kahimuan. Letter D, deeper or go deeper in your relationship with God. Palawmi pa ang imong relasyon sa Ginoo. To go deeper with God, you need a holy dissatisfaction, what the Word can offer. Glory, fame, money, position in the government or abundance. Kung mawala ni mo ning tanan, musimba pa ba ka sa Ginoo? In Philippians 4:11-13, I am telling you this, but not because I need something. I have learned to be satisfied with what I have and with whatever happens. I know how to live when I am poor and when I am plenty. I have learned the secrets of how to live through any kind of situations. When I have enough to eat, when I am hungry, when I have everything I need, or when I have nothing. Christ is the one who gives me the strength I need to whatever I must do. Dili nga magmahay ako tungod sa akong kawadon, kay ako nakakaton man sa pagpahaigo sa akong kaugalingon, nga bisan unsang kahimtang akong mahimutangan. Ako makamao magkinabuhi sa kakabus, ug ako makamao sa magkinabuhi sa kadagaya, sa bisan unsa o sa tanang pagkabutang. Nasinati ko ang tinago nga paagi sa pagpahimutang diha, sa pagkabusog o sa pagkagutom, ni sa kadagaya o sa kawaladon. Mahimo ko ang tanang butang, pinaagi kaniya nga nagpalig-o na to. Ang mga banggiitan nga tao sa Biblia, sama ni Job, Juan, o nibisan si Ginoong Hesus, nagtudlo ka na to, nga pakigrelasyon sa Ginoo, mao ang pinakaimportante tungod kay mao kini ang katuyuan sa kinabuhi. Letter O, obey His word or obey His commands. Sunda ang iyang mga pulong, sunda ang iyang kasuguan. In Deuteronomy 13, verse 17 to 18, iingunin, nothing devoted to destruction shall cling to your hands, so that the Lord will turn from His first anger, grant you mercy, show you compassion, and multiply you as He swore to your fathers, because you obey the Lord your God, keeping all His commandments I am giving you today, doing what is right in the eyes of the Lord. Doon ay nagaingon nga ang ato ragong nahibawan nga kasuguan sa Ginoo, kana ramang yung 10 Commandments. Apan kung imong basahon ang Biblia,
There are positive commands ni ingon nga buhata ni nga moabot og 248. Dunay negative commands nga ayaw nig buhata which is 365. So ang total niini is 613. Kung ato ning tan-aon, maglisod magani kita pagsunod sa napo kasugo sa Biblia. How much more di aning 613? Sa 10 Commandments, ning-ingon din ha, si Ginoong Hesus mismo, ning-ingon siya, kung doon na kay kalagot nga nakasala, nakahimo ka na sa pagpatay. Kung doon na kay kaibog, nakasala ka sa pagpanapaw. Kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibukan sa kasuguan, apan makalapas siya sa usa ka bahi niini, siya mahimong malinapason sa tanan. Santiago 2:10, ingon siya, for whoever keeps the whole law and yet stumble as just one point is guilty of breaking all of it. Nan, unsaon man nato pagsunod ang kabubuton sa Ginoo kung inani kalisod. Kung inani kalisod. Even the 10 Commandments, ning ingon din nga dili ka magpatay, pero kung masuko ka, nakapatay na ka. Dili ka manapaw, kung nitanaw ka sa babay, nga dunay malisya ang imong hunahuna, nakasa ka na sa pagpanapaw. Mao man gani, nga dili lisod ang pagsulod sa ginharian sa langit, kung dili imposible. Makasulod kita sa langit, dili tungod kay perpekto, kung dili pinasaylo. We are not perfect, but forgiven. Grasya ra yuning tanan sa Ginoo. Grasya ra yuning tanan sa Ginoo. Ang kamanduan sa Ginoo dili baya pagpabugat. In 1 John 5:3 niingon siya, in fact this is love for God to keep His commands, and His commands are not burdensome. In Matthew 22 verse 37 niingon siya, Jesus declared, love your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Verse 38, this is the first and greatest commandment. 39, and the second is like it. Love your neighbor as yourself. All the law and the prophets hang on to these two commands. So, gisimplify sa Ginoo. No? Okay? You see that the law of God are really based on logic. Kung nahigugma sa Ginoo, gihigugma nimong silingan. Kinsa may akong silingan, gitubag na sa parable of the Good Samaritan, ang imong silingan kadtong tao nga nagkinahanglan sa imong tabang. Sa imo bang pagpangumpra sa mga department stores o sa mga merkado, nagbilin ka bag items para sa uban nga makapalit po silang alcohol, sanitizers o mga tissue papers para sa imong silingan nga mopalit po sa maong items o baka imong gihurot? If you love yourself and if you love God, you must also love your neighbors. Dunay nagpost sa social media nga dunay tao nga wala napabaligya sa eBay o sa Alibaba. Kay gihurot niya ang 75,000 ka hand sanitizers, alcohol o tissue papers. Inig kahuman aning maong crisis, unsao na niya. Next, the letter W, wait patiently. Pagpaabot nga may nantuson. How long? Kanus aman ni kutob ang community quarantine? Expanded community quarantine o lockdown? Hangtod kanus aman. Maingon sila, kutob ra yun sa Abril 14 or kaha 19, 2020. Mahimong mo expand pangadto sa Hunyo o sa katuig o kaha mahimong madali ra og makahuman. Wala ta mahibalo kay ilang gitan-aw karon ang dita o resulta sa mga biktima. Samtang karon og imong tan-awon ang gitakdan nagsaka pa. Out of impatient mo ingon ta dalion unta na nila. Doon ako istorya nga nabasa mahitungod sa pagdali. Dunay duha ka magsuon nga gisugo sa ilang amahan pagtabang sa bulhaton sa uma, kay sila, matawag na to ng mga coconut farmers. Gibansay sila sa ilang amahan, isip mag-uuma, gitudluan sila sa pagsaka lubi, pagbunot sa lubi, gamit ang bara o ang pagtransport sa lubi, gamit ang balsa
nga guyoron sa kabaw. Sa dihang nahumanan nila ang ilang buluhaton, naglumba sila paghatod ngadto sa tapahan. Sa atong wa tama sayod aning paghimo kupra. Sa probinsya na ginganlan og tapahan, diin adto to dito butangan og kayo para makuha ang tubig sa lubi ug mahimong kupra. Silang magsuon ng utana sa piyado o caretaker sa ilang amahan, asa ang tapahan og pila ka oras ang gikinahanglan pag-abot didto. Ang tubag sa piyado samtang nagtan-aw sa binuntan nga lubi, mingon siya, ang gilayon moabot og 2 ka kilometro. Kung maghinay-hinay ka, moabot ka og 1 ka pin ka oras. Apan kung magdali ka, maabtan kas kagabhion. O karong orasaha alaona na. Siya klaro ha, kuno noy? Ang gilayon sa tapahan moabot og 2 ka kilometro. Kung maghinay-hinay ka, moabot ka og 1 ka oras kapin. Apan kung magdali ka, maabtan kag kagabhion. Para sa duha ka igsuon kining ilang gibuhat contest ni. Busa ang kinamanghuran, mipadali pagpadagan siyang kabaw, apan ang kinamagkurangan, hinay niyang gipalakaw ang iyang kabaw. Tuod man, sulod sa 1 ka oras kapin, miabot siya sa tapahan. Apan ang iyang manghod miabot og alas 6 sa gabi. Ang nahitabo mao ni. Samtang kusog niyang gipadagan siyang igsuon ang balsa nang lupad og nangatagak ang mga lubi sa ilang balsa matag 10 metros. Busa manaog siya para puniton og isulog og balik sa balsa. Tungod kay libaungon man ang dalan. Every 10 meters mao iyang buhaton hangtod nga naabtan siya kagabhion. Then what is the relevance? Unsa may kalambigitan niini? Kung magdali ta nga matapos ang quarantine or lockdown, mugawas sa balay dili maminaw sa baod sa gobyerno aw magdugay ta ani. Sama sa lubi nga natagak sa balsa, madugay ta kay di ta maminaw. But if we do it properly from the very beginning, madali rata og kahuman. By the way, unsaon man nimo pagpadali sa adlaw nga 24 oras man gyud. Dili nimo pwedeng move-an ang oras himuon nga 8 or 12 ka oras ang usa ka adlaw kay 24 oras man gyud ang usa ka adlaw. In Ephesians 4:2, ningon ninhi, be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Nga sa tanang pagpaubos o kaaghop, dinuyugan sa pailob, kamo mag-inantusay ang usag-usa diha sa gugma. But those who wait in the Lord, Isaiah 40:31, but those who wait on the Lord shall renew their spirit. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Last, nestle comfortably to His promise. Pagpauraray sa saad sa Diyos. The Lord helps them and delivers them. He delivers them from the wicked and saves them because they take refuge in Him. Psalm 37:40. We have sinned individually. We have our national sins. Corruption. Porn. Bisag maabli ka sa imong internet, manggawas ning mga porn. Mas gihatagan nato ang gibukaton ng ubang mga isyu. Idolatry. That is one of the many sins sa atong nasod. Ang Ginoo naghatag og resita nato niining kabuntagon. Ning ingon siya sa 2 Chronicles 7:14, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. There are 4 things that people must do. Number 1, humble themselves. Pagpaubsanon kamo. Pray. Pagampo.
Seek His face. Pangitaa ang naong sa Ginoo. Turn from their wicked ways. Pabiyaon sa sala. What God will do, hear from heaven, dunggon gikan sa langit, forgive their sins, pasayloon sa ilang sala, and heal their lands. Ayuhon ang yuta. Hinumdumi. Nga kining bersikuloha is conditional. Nagsugod ni sa pulo nga F, kun ang akong mga katawhan. So therefore, ang Ginoo mubuhat sa pagdungog gikan sa langit, pagpasaylo sa atong mga sala, o pag-ayo sa atong yuta, kun magpaubsanon kita, kun magampo kita, kun pangitao na to ang iyang dagway, kun atong biyaan ang atong sala. Kun kanang mga requirements, rekisito sa Ginoo nga gihatag nato, atong tumanon, din God will hear from heaven, forgive their sin, forgive our sin, and heal our land. Apan duna pay labaw nga virus. Og imong tan-awon, mao ni ang porma sa lockdown. Sa recap. Apan duna pay labaw sa virus nga mitakod natong tanan. Sa wala nato kini og taga-igbili og gibug-aton. Kitang tanan natakda ni ini. Og mao kini ang virus sa sakit sa sala. Sama nga kitang tanan napaakan sa malalang mga habitin o ralas. Wa nato tagai og gidakong gibug-aton. Wa ta mag-lockdown, wa ta mag-community quarantine, wa ta enhance community quarantine, wala ni nato buhata. Pero mao ni may grabe nga virus nga ning tapot sa mga katawhan karon. Kung napaakan ka og halas, doon ako'y kamatuoran nga akong nabasahan ini. Number 1, dili maayo ang pagsamad sa pinaakan, kung diin ka paaka sa halas, dili maayo nga imong samaran o imong suyupon ang dugo. Dili makayo sa tao ang pagsuyop sa dugo sa pinaakan, kay malagmit, mohatag kinig dakong kakuyaw. Basig dunay samad ang imong ngipon, ang imong dila, o sa ilawom sa imong baba. Ang pinaakan ipaog sa posisyon sa imong kasing-kasing. So kung napaakan ang imong kamot, kinahanglang dili nimo ilabaw sa imong kasing-kasing, imong ibutang sa ubos. Kinahanglan nga masayran ang klase sa bitin nga nagpaak. Una, kung gipaak bakag kubra, kung gipaak ka bag rattlesnake, or kaha diamond head. Kay ang antivenom o tambal sa pinaakan, gikan usab sa hilo, sa unsa nga klase nga halas ang nagpaak nimo. Kung gipaak ka og kubra, ang iyang antivenom sa kubra. Kung gipaak ka og rattlesnake, ang iyang antivenom sa rattlesnake. Kung gipaak kag diamond head, ang antivenom nga gigamit is sa diamond head nga halas. Unya ang process ni ini. Akong nabasahan nga ang process ni ining paghimo og antivenom. Mao nga mukuha sila og binom sa maong mga mananap, ila ning i-process, unya i-inject ni nila ngadto sa mga karnero, ang uban mo gamit og kabayo, unya sud sa pipila ka semana, ila ning i-extract og i-process para mahimong antivenom. Nga sa samang paagi nga si Ginoong Hesukristo, gipahamtangan sa sala, apan iya ning gi-process og ang iyang dugo, dili kay sa unsang klase nga dugo, walay lain nga dugo nga giula sa cross, dili ng dugo nga giula diha matag Birni Santo nga magpalansang sa cross, kundili ang iyang dugo ug walay laing dugo mo'y gihimong tambal alang sa kalala sa kamatayon sa sala. So mao ni ang gipasabot sa Hebreo 9:22. Without shedding of blood, there is no remission of sin. Kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang tanang tao nining kalibutanan na sakit ni ini, sama ta sa gipaak o gipahit sa malala nga bitin, apan ang Ginoo nag-andam na og antivenom or antivirus
nga mao ang iyang dugo. Ang mensahe alang kanato nga kining maong coronavirus nagdala kanato daghang kalag sa tiilan sa Ginoo. Matag Kristohanon unta magbuhat sa iyang kaakuhan. Let us spread the word, not the virus. Let us spread the word, not the virus. Atong ipakatap ang pulong sa Ginoo nga naghatag natong paglaom. Atong ipakatap ngadto sa atong katawhan nga bisan pa man niining atong sa gubang nga krisis o kadulom sa atong nasod, do natay paglaom at the end of the tunnel. Dunay kahayag nga naghuwat kanato at the end of the tunnel. Do natay rainbow nga naghuwat kanato human ining dako kaayong lunop or baha sa atong kinabuhi. Ang mensahe sa Ginoo kanato karon that make this of time niining mong crisis as an opportunity to share His words. Daghan ang mga tao karon nga nahumok ang kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. And let us do our parts. Mag-ampo ta. O langit nung Amahan, Lord, nining kahigayon na karon nag-ampo kami. Nga unta ang imong katuyuan, Lord, alang ni ining coronavirus, imong mapatigbabaw. Among pag-ampo, O Diyos, nga sa mahumok ng kasing-kasing sa mga katawhan, mag-rise up kag mga katawhan nimo Ginoo, Lord, nga makashare nga ningadto nila. Tanan na pahitan mi Ginoo, dili lang kay sa virus, ning corona, Lord, kung napahitan mi sa kala sa sala. Mao nay angay namo nga idil diha kanimo. Ginoo, nangayo mi kapasayloan, nangayo mi kahigayunan nga makashare mi ngadto sa uban. Gamita ang imong makatawhan niining mangitngit nga kahimtang sa among nasod. Amo kang gidayeg ug amo kang gisimba niining Ginoo. Ginoo, amo sa giampo, Ginoo, nga imong i-meet ang mga panginahanglan sa mga katawhan. Tagbuon nimo sila, Lord. Niatong natakbuyan, Lord, hatagi og kaayuhan, nag-ampo mi. Ayaw itugot, Lord, nga katong mga natakbuyan ining sakita, Lord. Slip into eternity, nga wa gani makaila diha nimo. Amo pag-ampo, O Diyos. In what way sa social media or sa bisan unsang paagi nga makashare mi ngadto nila, nag-ampo mi Ginoo. Paminawa, Ginoo, ang among mga pangamuyo diha kanimo. Imong kagustuhan, Ginoo, nga way mga laglag. Nag-ampo mi Ginoo. Lord, magpadali ka sa imong makatawhan. Sa imong mga ibanghilista, Lord, sa imuhang mga kami nga imong mga sulugoon, that we will do our part. Nag-ampo mi Diyos. O kung mahimo, Lord, amo kang gihangyo, nga unta mapuypoy na ang imong kasuko ug ang imong kalagot, Lord. Og imo nang bakyawon, Lord, kining crisis na mo sa coronavirus. O ang uban pa nga mga virus nga anaa karon. Nag-ampo kami, O Diyos. Nag-ampo kami. Ang amo kasing-kasing karon, Ginoo, niya na sa punto nga nangita gyud minimo. Ang imong makatawhan, Ginoo, Lord, nga relax lang kaayo, Ginoo, Lord. Ang imong makatawhan, Ginoo, nga nag-ingon nga, so what? Naluwas na bitaw ko. Apan, Lord, nag-ampo mi. Nga ang kaluwasan na mo, Lord, di lang unta mi mo relax, kundi li amo ning ipakita nga to sa uban. Amo ning ikashare sa uban. Amo kang gidahig o gipasalamatan, Lord. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus kami magaingon. Amen ug amen.